Dugang 150 slots ang itanyag sa Mandawi City College sa mga incoming first-year students sa maong universidad. Kinumduman ni atong miaging adlaw nagdasok sa Mandawi City Hall ang mga estudyante nga nanghangyo pa nga ma-admit sa maong eskwelahan. Mihatag og guarantee or endorsement letter ang Committee on Education kanila. Apan miingong dili kini garantiya nga makasud sila sa eskwelahan kay daghan usab kaayo ang interesado. Matud sa college administrator, sa siyam ka mga programs nga gi-offer nila tag 50 ang first years nga dawaton nila og 450 tanan. Sa pagkakaron, andam pa sila nga modawat og dugang 150 students gikan sa mga uban pang mga interesado apan ipaubos kini sa screening, interview ug evaluation aron sila ma-ranking. Pero i-endorse nila tanan wa may mabuhat amo gyud na unsa na i-rank. Ito pag-rank. Katong interview, consider ihapon tong ilang score plus interview.